kapuso, padayong masinati ang maayong dagan sa panahon. Apan, mataghapon o gabi, masinati ang kalit nga pag-uwan. Ug alang sa dugang weather update, ania si Van Singson, weather specialist sa Pag-asa Visayas. May hapon sa tanan, mao kini ato ang pinakuling kahimtang karon sa ato ang panahon. Naligihapon tay southwest monsoon o hanging habagat nga may nakaapekta karon sa kasadpang bahin sa Luzon. Ug tungod aning sa habagat sa kasadpang bahin lang ni siya nakaapekto dinhiron sa Central Visayas ug uban pang dapit sa Visayas kay makasinati na ta karon og maayo nga panahon nga aduna lang ta karon mga panagsama panganuron ngadto na sa madag-umon nga kalangitan. Ug naagi hapon tay mga higayon sa mga patak-patak na mga pag-ulan. Samtang atong hangin ug kadagatan, dinhiron sa Central Visayas, apil na ni Antibok Visayas, kay makasinati na ta karon og hinay ngadto na sa kasarangan nga paghuros sa hangin. Nga kanina gikaron sa habagatang kasadpan ngadto na sa kasadpan ug di nang ato ang kadagatan kay malinawon ngadto na sa kasarangan ang pagbalol. Dinhiron sa Central Visayas, makasinati tag low tide, inika alas 3:06 sa kadlawon, ug mo high tide na pud kini ugma, inika alas 11:25 sa buntag. Para sa atong panahon ugma, dinhiron sa Metro Cebu, makasinati gihapon ta og nga maayo nga panahon. Ug dinalantay temperatura nga mo range og 25 to 32 degrees Celsius. Samtang dito ron sa Tagbilaran, Bohol, makasinati po silang maayo nga panahon nga nanslay temperatura nga 25 to 32 degrees Celsius. Apil na po na dito sa Dumaguete nga 24 to 31 degrees Celsius. Samtang dito ron sa Eastern Visayas, sa Tacloban, naslay temperatura nga 25 to 32 degrees Celsius. Sa Maasin, 24 to 32 degrees Celsius. Sa Borongan, 24 to 31 degrees Celsius. Ug dito ron sa Catbalogan, 25 to 31 degrees Celsius. Ug mao kini nga ang extended weather outlook para sa mga sumusunod na mga adlaw. Ang adlaw kay mo silang ugma inikala 5:33 sa buntag. Ug para sa mga dugang updates, pwede natong i-check ang atong social media accounts. Ug pwede po natong itanaw ang ato ang website na bagong.pag-asa.dust.gov.ph. Ug mao ka na nga to ang latest weather update para karong adlaw. Ug dinhi na lang kutob gikan sa Pag-asa Visayas DOST dinhi sa Mactan. Ako si Van Singson. Maayong hapon sa tanan.